Kahoy ang punteriya mga ante. What's up guys, for today's video mangunguha kami ng kahoy, kamuting kahoy. Kasama ko kulot, Ante Francis, Hunter Kevin, Hunter Jackie. Where's the moon guys? Kahoy. Ayan eh kahoy. Ente kabutan na dyan eh. Kabutan eh. Hindi ko mapaparantiw. Kabutas na pagitin to yun. Kahoy. Okay na. Paglakon tayo ka di. Linapit, ilaw ko tayo. Pagkaptay national. So, ni. Baga lagaro din eh. Linapot sagpawan tayo tibuga. May tada tayo nagluto tayo kumagayam. Uy, luto tayo na. Ang saling sikat sa magpag-out. Bigitin dali. Ay, ayaw mo naman ng kandisan. Jammer. Ngay. Kuha kanter. Yo. Walang bagas. Basta may butas. Mula ang kamalay. Ano to dito rin? Kantik lang, bao. Malaki yan kanter. Yo, Jackie, pulungan na kami. Bayaba sa mo atoy. Apo, ako kiji na ka di Joki. May isa, dua, talo. Yo. Pakastay ka ngayon ko. Kaya kanter. Lamay kami na. Apat na sila. Sila na magampot oh. Daktil na yan ni. Sobrang sa law ni daktil na. Dapat yung bati na. Yo, malaki kanter. Hoy. Hoy. Buat mo tumirad. Sobrang law ni daktil lang mo labing ijatan. Kaswanan niya. Ano ka rin dinantin mo pa? Ni? Tangkun san. Nihan. Ganti. Ya. Maya yo. Bigyan ko pati dabinong may bigay. Iya. Tut kami. Ampit pait. Ano dito ko lang. Hinduan mo ka. Batala ng paruta di kalman ni. Nagdaktal din na alat yung tuwa na may gamanong. Ini? Cool. Di bagas na ata. Pupunta na. Ni. Napagay ka lang yung barita. May tama ni Dakto ito. Malagi na eh. Kaya dahil di bungod tayo ba? Victor, awan ng San Victor ha. Bung.
Tayo guys. Eh, bagas na. Bugas na ito. Nakita dati yun eh. Sus, Eh. sila kati aso. Eh, Tuyong. Diyan. Gini. Ayun na. Apa ya dupit ya? Jangan gabutan tadi kunut ni. Ano yung ginabo? Ano? Gating mga hutano. Enak na rin na. Ano yung piso ko? pagabit-bit mga kanter. Yan o. Oh, marami na. Hoy! Lako ni. Log. Tuni, kebong. Mapigtatakaw kayo. Natitatakaw nyo. Tapi bang. Na? Paano tadi? Guenaba. Guenaba, complete package. May ano pa, may suwa. Suak. Suwa. Suha, maanter, suha pala. Suha. Ay so. Oh, ayan o. Nahulog na. Ayan. Ayan o, hulog mo. Kulay green na lang, madigal mo niya. Suha, aba. Hulog. Sini nga to. Tambada kami long na. What's up guys? Daming bunga ng suha. Suwa. Oh. Suhanes. Nakita ka ba? Baka maya. Nakyat na ni Hunter Kevin. Pwede pa eh. Atanin mo yan. Atanin. Ata dua, ata may siya. Tugin bobo ba? Ito na kastiin na lang, hindi ka naman nagsamit. May siya. Samit mo ba rin pagkasunod? Ah, jalatan, natinag. Doon? Unsublim. Sayang. Suhanes. Binalatan na oh. Taas pa. Hoy guys, butas ng kamilong oh. Land crab. Manok kasi. Nalong guys, saan? Ay. Shit. Ano ginabo mo diya? Takil ka po. Inalali mo pa eh. Bakal ka lang.
Aglala. Tumate. Nakalimito. Panarato mo ito. Lalo na. Uy, nagpakitin niya. Kapaliko ko. Ayan. Laglagati ko lang. Nagduro. Jakon. Jako. Sige niya paliko ko. Wala makatarnag yun. Karena kaya ini kulot itu ay kamlak kapskom. Yung bunong ka ron. Napakaruanan. Apa nang sama ka? Ano sa butang sa mo? Pinariga mga taga-buto natin, tiga-buro pa yun. Darat pa niya. Tigdog pinangin ko na patugkal. Na, patugkal muna na. Kuha na. Ang kuray, tignan nyo. Oh. Malaki, malaki. Cool brad. Kahoy, kanter. Dapat nagpusket. Pera pa mo. Wala-wala pa lang ako pinagkalit abo ka. Ay. Peda pepo. Dapa mo, Brad. Turutong jaram una. Gas ga. Nagdalis ng bati. Still, pagkalyang buga, kasi kalo nang. Manupon na lang din man. Do abot lang. Ang ado. Adyo may sa abot ko, ado kamu na. Pumipin tulo yan. Kalaban. Ay, lumipit na. Gulupit na. Tulungan na ni Kulo. Dito na. Regayam dyan ito tamang ko. Dito na ito sa. Ayun, mga binong tama ko. Nga ni juga tal-talo ko. Wala makatarni pinakapaliko ko yun. Ang tulo mo kuman. So, wala pa juga tal-talo ha. Pangataw. Wala na. Pwede na pakas tao. Tutok ko. Data niya bagas nun eh. Saan pangataw? Tutok ko ka. Ah. Ito ang ni. Sa dua to. Dua di na batay. Dua na batay Victor. Alam, sayang. Pa-subscribe guys sa Eldayo Vlog. Aje sako ko. Tini epong gabutan ta. Magbuyan Eldaw. Nuglaban. Dano. Malam ka no? Alas 2. Anak mapaano mo na? Nung kay ayam lang ito. Batang amya na. Turing ding, mana dulu. Makalim aja Victor ha. Aja nih. Ito na may sa ito
Ito na yung kayo yung pagbatang gini. Oh, ito na, ito na. Diyan. Tagal mo. Pero ata pulutan nyo. Pagdadlag. Ngayon na sila. Diyan ang ito. Ato. Bilubi. Taman. Pulutan lang ko din. Ayun din. Pakikan sa. Da tao ni sa baleta. Iya. Kaster. Sa. Tulo. Ano guys? Mate, mate. Ato, pero ito ka. Badakil ata guys. Tara. 3, 2, 1. Okay? Oh man, Nice. guys. Apa na kang kumo? Tentang kuman. Ah, lah. Tara mo lang. Kita. Balik guys. May jadi. Boleh nandal sih, Bang? Mate, mate. Soa. Malaki, malaki, kanter. Malaki, malaki. Yung pangluto yung buga. Kamalan tayo lang. Ah. Peso? Man. Marami din na ato eh. Nga. Kami parami din na Oo. linapot. Kuha, malaki, malaki. Grabe yung, oh, laki, ang dami. Uy, api design pa mo pa lang. Yan? Ilan yung ano niya? Laman niya. Oh. Hotdog Miami, may tome. Bye-bye. Stone. Kamu gulpin na yan, may. Ngayon, okay, tanin na kasi. Ay, kuman din. Ang galing daw, may imot na dito. Ang galing. Wala, gumabot ka pa may isa pumarod. Ito. Jipon. Hotdog may tome. Aja hindi kinaabay na madi. Sundit sa bukan ano. Malaki daw, kanter. Kau tom kanter. Lagoy din din panter. Ay sa. Awan, kalyam Brad, kalyam. Hirapan. Palampang. Hoy, tud mga tabunong tayo tinang kagyan ni Andan ni. Tante ang panjayan. Ano una kadung mo? Pangkat me. Napakadala ta pug pruto ta nga. Bagani kay Epong di kalma. Dia dabagas na gijay. Koni sa dagay buga. Bagan tagli na dyan. Ma'am, bagay nito. Koni kuatan buga kuatan. Ay, tang. Talo na ito na eh.
Kung ano ko na atat tabat na ya, ko nang ke. Tak nagalan daong kalaw. Mana ka din nala dili kalman. Kami nga nang narudo na aja po nang. Hoy ata mo ito mo tabang. Kalubungan pala nga, sarang sarang lang naman ito. Nasa dua. Talo. Nah, isa, dua. Sige na. Nay na pung el. Ginabatan. Ay, ako tigdugo ni. Okay, wow. Uli. Ganida ganyan eh. Tatlo ka na ba ito? Nakalim dito. Sayang. Eh, dua. Dua? Dua. Kasta katidog mo lang so. Ay, madingsan. Kahoy, kamuting kahoy. Kasaba cake. Saba mga sir. Sarap pang kasaba yan. Wala. Oh, ayan guys, gumagawa kami ng circle. Ang pang pinaltaw. Ito yung kinali namin, inukay namin, buga. Buga kahapon, tas kanina ito, yung kahoy. Yung kamuting kahoy. Ang gagawin namin ano. Ang tawag dito. Nga ka na? Pinalkam. Pinaltaw. Pantaw. Pinaltik. Bulong palitaw. Pinalkang. Kasta ni Brad, naglakan eh. Hapay! Kasi nagsasaji ka lang. Pinak. Dito. Karangkang kamu. Oh, mamalmante ang ngatad to eh. Palpasoy. Oh, tipo? Sama. Gasta ko nga. Tiaro na gasta. Bukukot. So, kulin niya. Wala ko tuwag mo kasi. Apa kita ni kulong na eh? Siya iya dito mo yung pisla. Ang bino. Nagkalambutan kita bukol-bukol ko na eh. Atau pukul na itir-tir ka Awan, nakalabnan mo yun. Apay, di pinaltaw. Kinanangat. Bilog apay madingat tayo no? The flap niya. Apay nga tayo. Mabalin mo siguro ko. Palitaw.